Dong. Ali, kuyog na ko taga-anti kag tsokolit. Naana man si mama, di daw pasagad og kuyog sa kanang manghatag og mga kinde. Dali man sad kindi akong ihatag og tsokolit man. Dali. Awi noon pod. Asa man? Ito, daghang kay tsokolit na sa ban. Dali, kuyog na ko. Naana man si mama nga basta daw ban nga puti kay kidnapper daw na dili daw mo kuyog ni ana. Hala, di man puti among ban ito man. Aw itom na inyong ban. Aw tala. Dali, sulod na. Pagdali, sulod na. Asa man ang mga tsokolit karon? Unsay tsokolit god? Dali ar kay maawat ng bata oy kaklaro ng kidnapper ni. Nauwat ragid lagi. Gaatot. Daan ko palagi gyud. Boss, nakakuha na tag isa, boss. Kana maayo na. Atot na ilad jud ko na. Bugoy-bugoy po dai. Gatag number mama ni mo be. Nagikidnap rade ko ninyo kay mga yamog number ni mama. Dili uy. Hoy ming number mama nimo ba kay mga may kwarta pampailis nimo ransom ba? Ay dito mo hatag ninyo ay. Dili ito mo hatag nako nga anak ko kamo na hinoon. Ay hala. Ibaligya man ganiyon ta ko ato katong naay nangumpra og putaw og plastic nya kay dili man sila mo dawat og bata, wala na lang. Nakayasa man day kaluoy ba nimo? Bantog ra dali kay mo kuyog ning bata, wa man din ni pulos. Unsam na nimong gipang-kidnap dra day? Ana man ko kan mga datoon. Kapoy na ra ba kog drive dre ha? Nasaon eh. Kato pa lang tong mga amigo nako. Napare kay mga kauban day. To dito ay nagdulag basketball. Ta ato na to ta. O dre, basit bulan na na dre. Tara sila ay. Bye. Tala maligo tag dagat. Suroy! Ba Charlie, ligo og dagat. Asa man ni biring bula? Address ni. Ta. Nauwat sad na ako silang abay. Di ra ba ta mga ligog dagat? Kidnapper man gunding nga ban. Dati ra kidnap, di naman nauso karon. Kidnapper ka, Kol? Oh, kayasan yung batagi among mi dre. Say kidnap. Nung sa pagtarong di boy. Aun sa mga taon eh. Nga na sad bitaw wala ko niyo kuyog basketball. Ay naman pagsiglalis ba yung magit. Gaya tag number sa inyong mga rikanan ba? Ito yung mga silpon mama na mo eh. Anong sa wala silpon yung mga mama? Kamupod. Hala, gusto mong mga cellphone, mga appliances? Tuplo ka to yung link ka na sa kong bio. Dula ito ninyo dito. Ah, man yung mga mama ninyo karon. Yung mama, yung mama, akong mama, kaya nagtungit rito sa balay yun. Sa pikas kwarto, yung papa po, kay nag-inom og kulapo. Kasi katungit. Nag-inom. Tayo sabihin na, mga tambay rin yung mga nikanan. Alam, sa palang taon mo din, mga kurtaan mo eh. Usam taon mo eh. Ay sige hilak di ba, chill lang ba? Paghinom na yun, bagong tika na ron. Hala, wa man di mga trabaho, mga girikanan na ni boss. Unsam na yung ipangsuod ng mga bata, dari di ay. Pagkuhain na lang nagmanga lamang loob. Sumuka eh. Unsa na nang lamang loob ay ka ng mga tae, mga sipon? Sa mga sipon, kanang mga atay ba, mga kidney, mga lungs, mga heart, mga tinai, tanan, nga na. Oy, unsaon man na ninyo kol? Inyo lang sampay nahon? Ay, dili dong, mahal mang kina ibaligya dong. Kol, ako bitaw kol, kaya may pagbuyan na lang kunyo kol. GTV, mga kol, di kaya po ninyo magamit akong lungs kol. Tapos sa GTV ka? Ano buto, wag gusto ba? Pulihan na ba tag-yup-yup, make kanina na ba? Ah, pantay, lagi ka na ako gyud. Kol ako, bitaw kol, kay akong kidney kol, di na gyud healthy kol, kay gisigir mo kung kaog junk food, yung mga soft drinks. Na, pati, may pagbuyan lang ko ninyo kol. Na, kaya sawa man eh, ni mga pulos ng mga bata ah. Ay, kuing na, ikaw pod. Ako kay dili man ko ninyo makuan og heart. Kay akong heart kay naa man ni crush. Tabi na, tabi. Okay na ka, bay?